5 viewers. Opo, sir. Yawa ka dali lang. Hindi ko makaduko. Visit ha. Wala, hindi na dyan ko mabalik din. Makatagam. Di ba doon mo na ba ka, sir? Oh, duko na dyan na siya yun, sir. Sige yun. Kala ka may... Double bayad ano. Grabe dyan sila, ilahan dyan kong giiro. Naitrapan, di ba naman naitrapan? Uy. Hi, 36 viewers. Gwapo na, gwapa na jud ay po nang gwapo. Oy, sa man na, oy. Yun, sakit na ko kay akong kuan yun, liog yun. Ay, palabing idok ko yun, tinakahinga. Hello, sila Tanya ba tayo? Nilagit ang mauga ni mga moms. Hi, Berlin. Mundala. Lalo yung box. Yun, nag-listen siya ko. Dinagin maduko yun. Diba, gwapa kaayo. Catriona Gray. Gray of color? The silver lining. Na-atlas lang yun. Siya tong silver lining. Hayam niya. Gwapa na yung kung sa mukha ni kay gwapa ang nagupit. O, diba? Dari ako pagupit sa hair zone na salon. Doon lang siya sa Gaisano. Mga jolly ang mga tigupit nila diri Isa, bigla. Mga jolly, mairo-iro lang lagi mo. Sa kato mga plus size din ha, pagdala na lang mong trapal kaya di dyan maigwang ilang. Kami ano, trapal. Diba, pagupit lang ko pero mura kong magpa-color. Kaya di dyan siya maigo. Aha ka nagpagupit, hair zone na salon doon sa Gaisano. Grabe naman ni ako ang promote aning inyong salon nyo. Wala ni. Kasi baka less tani. Charot. Mga silingan, magod na ko ni sila. So, Namay left kay AC. Namay discount. Rudy Panotics. Hi, Eric. Mga single din ni sila, guys. Ano sila yung mga uya. Katong mga ano na ko dira, mga followers na ko, mga seaman, mga criminology. O tara, pili lang mo. Labas pa na sila sa isda. Fresh pa sa air freshener. Tarong nga akong buhok bayot ha. Atik-atik na ko nila dinap. Ay, napatay ito sa likod. Hi, guys! Oh, diba? Labas pa na sa bagong kuha nga isda. Ilan views? 109. Ay, Dominic Escoto. AJ Tomas, watch. Martinez Joan, sure na yun, gwapa na kaana. Bantay bitaw, pag umanan, hindi ko mo gwapa ha. Yut ha. Ikaw dyan akong upang uyaban yut, hindi ko mo gwapa ang bahala naging makilatan. Watching from Pampanga. Pampanga Lanang. Carla Marie Madrigal. Hala si Madrigal, kailan po niya yung Madrigal? Kato ganing ano, katong nag-apil na siya kuan, katugong katugong sa mga transgender, katong sa Thailand ginadaos niya, mura po siya Miss Universe, representative ata na to ni siya last year. Ano ni siya, Bisaya man ni siya. Hi Carla Marie Madrigal, makauyab na dyan ko ani. Bapa kayo ni siya babaehan kang. Makauyab na dito na buwan, Rowell. Wala siya ang owner. Oh, di ba? Yayamanin. Sa katong mga snatcher, hold-upper din ha.
Iligid ang naong ani kay dako-dako jud mo makuha. Daghabi akong followers pud ng mga ano youth, mga snatcher gold upper youth. Chester Bunglay, shout out from Butuan, Dalin Nahalia. Side libre. Daghan kay sila pero iba sa isa way manguyab sa kuangan. Matingala jud bitaw ko oy. Puro lang flirt pero di man maninuod. Pakarang friend. Kisa to nasa dagat. Ay si amo to naga-gym man to sila, grupo sila. Nga. Nakaila man sa kuha, di gigamit na lang nako sila sa kong video. Napo ka to. Ya. Okay na. Patisui, of course. Ay ko love da. Pa-shoutout watching from Kuwait. Pao Kalimag. Hi Pao! Cyril Madianda, hi. Donica, Basindia, dili masingle. Masingle gihapon ko diri ay kay puro man yung mga kalahi ni. Dili gud pwede. Ay naa sila nagatato sila diri guys. Gwapo ang ilahang tig-tattoo. Joanna Marie Campilo, pwede pa shout. Delgado, watching from Iloilo. Hi Celeste. Don D. Awa. Ikaw lang at ako. Watching from South Korea. Basta kayo na, kamsamnida! John Ray Malaki Mutiya. Pa-shoutout sa taong nila. Isa maguna dyan. Shane Ladaza, Jaya Petalio, watching from Siargao. Pa-shoutout ko. Hi Jaya. Hi Tony AY. Owen Ardenet. Net. Okay na. Love Magla Natural. Sila na viewers ko. 100. Dili man good ni siya mataro kay hindi ang connection. Pero sobra na ni. Special ba ka? Ha? Galit ka. O da. O di ba gisugaan ko nila kay Ayaw special sila daw ko. hukbi. Ay sorry. Kasukok na gid siya. Gidugo man gud ang bayot. Wala init ang ulo. Shout out baby ko. Pa-baby ko. Ay, wag ko yung tawagag baby kung di mo matutoy. Asa na nga parlor sa Davao? Sa Turil ni Daay Dapit. Sa Turil. Persona Salon daw. Grabe lagi ni pag-promote ako sa ilahang ano na salon. Malay mo kasi ikaw rin ang promotion. Freddy Boy Tuminis Moreno. Hi. Ocho Jeremy Rinagado. Idol pa shout out. Ilida Cruda Sulimanar watching from Kuwait. Hi. Share na ako Eri Barriento sa Tifan Pati Tabato. Joe Earth Pastor. Cute. O diba? Nice kay ilang salon diri ha. Kaya sila mga ano. Sir. Wala yung ano kung tayo oh. Turkey like mine. Taran. Diba? Wala ka dito sa usuhan. Dako kay Totoy oh. Ano? Makauyab na kaana lugar o siguro after Chester Bunglay hi. Ilida Prodes Ilida Sol Lina Moore. Ay, hinay kaya akong signal guys. Hindi ko maano. Owen Ordanesa hi. Vinci Apple Bahenteng hi. Idol hi. Shots lang. Kirk Mundihar from Combal. Hi Kirk. Marine Nor Generale. Jerry Genovisa. Papa. Hi Jerry. Kapila ng kilay. Ayun ng kilay mo. Saban ko sa kong papa. Para. Diba, gwapa kayo akong tig-ano. Dili ni ba ay? Ayan. Hi, Jacob.
Hi, Jaisel Kirubin. Shoutout ako sa iyo. Ay, grabe. Otso Jeremy Rinagado, Dol. O, sa man, Otso Jeretso, sa man. Get skill the second. Wow. Trabaho ka pa mo. Ha? Ay, karoon wala. Tambay pala. Busy ba ako sa pagka-vlogger chat? Sila ito, vlog. Wala ka nagtrabaho? Wala. Vlog rin lang ka permanente. Pakaway sa tayo. Grabe po. Vlogger lang ka permanente.